Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapan ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan o sa tarang mag-eksonan mga kasama. Awhagon ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kukoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga itong magtatampo si Kukoy. Kini nga akong problema, bahinis kong asawa nga usa ka pastor ba? Pastor sa laing relihiyon. Ambot og unsa na ilang relihiyon? Basta kami, wami hilang tanay. Ako, katoliko yung kong pure. Kini siya ambot, unsa na ilang relihiyon. Mao gini akong problema sa kong asawa. Sabi ninyo, inanion ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ay, bay, Dro, tapos kong kanta ni bay, kang libog ko, aning karaan, kining kanta, bay, Dro, pero... Maklaro pa kang litra niya. Maklaro, pero ang di klaro, ang tuno. Ang tuno. Sige, larga. Dako-dako po lang tani ron. Okay, dakop-dakop ta. Larga. Larga, go. Okay. Kagahapon o karon. Okay, Pain lang tunog, nakakanta ta tunog. Sige, balik-balik yan, Andrea, kay ato tayo lananik, ha? Nanik ka baro? Namanik ka baro, bag mga itag manok dito nga nindot kayo. Oy. Sige dong, Delia. Sige dong, Delio naman. Sige dong, Dro. Dai Melba, dai. Ikaw ba na unsa man ang taong ko? Ha? Kana imo gikanta-kanta, imo pa nagisimba, malangit pa ka. Ano simba man ta nga, di pa mo simba na mo. Ha? Uy, ayaw pag-ana, uy. Kay bisag unsang adlaw, pwede kang mag-ampo. O lagi, pero na mo giadlaw nga maugyo isimba na mo. Ayaw may gipariyasan na inyong tinuno. Ayaw ta tinuhuan day. Sus, ambot imo Kukoy, malangit pa bakaha ka. Ano ikaw, nagkasiguro ka bang malangit ka? Oo, malangit. Kay nagtuman mi sa kasuguan sa Ginoo nga nasulat sa Biblia. Ay, maghilo mo di ay. Saan yung pagkalangit nga kamo mismo gali. Ibuwag mo mus tinuod nga iglesia nga gituko ni Kristo. Kada inyo tinuod day, kinsa man gituko na na, be? Kinsa founder ninyo anak, be? Ha? Tubag. Bag-o ra bang sulpot, oy. Kukoy, ang pagluwas sa Ginoo sa tao nagbase na sa iyang mga binuhatan. Kung nagtuman ka sa iyang kasuguan ka na, siguradong malangit ka. Oo, niya, nagtuman day mo, ha nga. Pero gaba, naghalal mo. Babe ni mo Kukoy, mo ginoy makapaimpirno ni mo Kuy. Ayan lang tamil ba eh. Mas kamo pa'y klaro kay may imperno. Kay migawas migawas mo sa iglesia ba nga mao ang simbahan taon nga gitukod sa tong Ginoo kana inyo taon, ha? Taon man tukod nyo ana, mao nga ako pa nimo balik lang katoliko ni. Hilom na Kukoy, panuwad jud kang dako. Oh, ngano ko taon panuway nga tinuod mo na akong gisulti taon nimo. Pre, tala pre, sugod ang tikmakay pre! Sige. Tala pre! Naapoy laing panuway ay daniho na sagkaan ng pagpanugal ka mga makasasa gyud ninyo uy. Ngano nga masugal di nga di man igoro yung tanaw. Sinanik na bar magsugal balag bubuk itiil yung manok. Ha? Sade na na mo tanawin. Ay dili man. Unya asa man na pa daw ang pagsige ninyong tan-aw. Mupusta gyud mo di pa? Ay mauna diha, advance kay mo gunahuna. Ang inyong gunahuna pakasad-on ninyo ang tao nga way daw tang gibuhat.
Tan-aon talang kung kinsay maimpyerno nato. Makita raman yan na. Maimpyerno gani ka, ipangumusta lang ko sa imong amo nga si Taning ha. Oh. I-regards ko ha. Giga. Kung ikaw sa impirno, ingnay sa taning ha. Nga ipangumusta ko ha. Nga ako ka nang gisalig niya. So? Oh, siya na ang bahala ni mo day. Ilom di ay, bahalas imong mata. Ay kabla ka day, giturn over tanakang taning. Panuway, di ka bisag unsaon ko kuya Sige ka. kang pamalikas. Sige kang pamalikas. Gitaw. Nga sa di ka day, malipay di ka day mo sinultihan. Mabati mo kay kag sinultihan. Ano ba mga tulad daw? Oh, nana pre. Day, ari na mi ha. Ikaw na bahala diya ha. Bahala mo. Nagkuyog-uroy ang mga panuway ay, mga langit, kanus ka ni mag-usap ning mga tawana. Kini nga akong asawa, normal ra kini namo nga pirmi mi maglalis sa bahay tungod kay managlahi lagi among reliyon. Pero bisan pag malalis mi, mag-away mi, pero di guman, mura lagwa na mo. Unya, Mari, karong Sabado Mari ba? Ato ta sa ilang pastor Mariha, ilang pastor Tolintol ba? Tolindoy. Kay naunsa na man kuno'y pangadjian Mari, kay himatyo naman kuno. Niya, pakuyugon tang pastor, kay kita baya mauy kuan, ibala sa pangadji. Kay kita mauy kuan pambato sa pangadji. Mao ba, Maria? O sige, Maria. Ako ng pangandaman. Uy, kalimot sa schedule, Mariha. Ha? Nakatando na ba kong pastor? Mauto kita. Kay kita biyay maoy pambato. Sige. Okay, Mare. day, ato na ko silang pariteryo sa kay ang imbitar mas paridino sa ila taon kay. Sa mong kuyo ka? Ato mi. Baday, suluha dito. Mukuyog tsukor, makasa lang ko. Ano makasama ka taon? Ay, natural man na. Party na, di ba? Inyo, kamong mga lalaki, basta mag-abot mo, mag-inom, rabadayon mo. Unya, inig-inom ninyo, mga hubog mo. Magisgotin mo sa inyong mga kabuang kaniadto. Unya, kamo ra ba, di mo patuog padlungon mo. Mong kamo na lang dito. Di ko gusto makasakog apil ninyo. Sige, mas maayo sila kay samok kay kagbukuyo kay. Kay halos tanan mo mga liyok, imo batayan. Mas maayo sa mga ka, para way man tayo. Sa? Hoy, kukoy, pagtarong anang sinultihan ni mo ha, tingali gabaan ka na ako ngayong mong asawa. Ani mo kagagaba kay gabaan naman ka. Hoy, hilas ba ni mo? Kinsagot taong kang moingang gabaan ako ni mo. Oy, kato mga taong ibuwag sa pagtuos simbahan nga gituko ni Kristo, gihukma na mo ha. O nga, pahinulsol mo magbalik. Doon magbalik sa Ginoo kay nisimbang mo. Hoy, asa ka? Kahilas baya manulti. Mari. Mari na amgon ka diha. Uy. Halawa pa kada na ni mo makumpinsa imong bana, Mari. Ha? Wala din na mo po, pa na mo balin sa atong tinuhoan? Na, muna'y pirmi na mong awayan, Mari. Uy, dili, Mari, uy. Kinahanglan, kita nga na sa kamatuuran, kita gay muda sa atong pamilya, sa atong bana nga, musud ba sa atong tinuhoan ba? Para mausa ang inyong kuan reliyon. Kay lisura biyana, uy. Usara mong pamilya nyo lalain na inyong tinuhoan. Ay, hambot, Mari, uy. Naglibog ko kung unsaon ko ng akong bana. Iampo, Mari. Unya, sige basa og Biblia. Na, lisod kay Mari. Kay suhito mo sa siya sa Biblia. Ngunang pirmi may maglantugi. Unya, unsa man, Mari? Unsa man, gusto kang ako mulantugi na imong bana? Aron makumbinsi ko na nga mobalin sa itong tinuhoan, relihiyon. Ayaw lang, Mari. Nga naman. Di ka gusto nga makumbinsi na ko ang imong bana? Ay na, basig maparehas lang unya hinuon ni kanang Sister Feba. Iyang gikumbinsi ang bana ni Sister Coring. Ang resulta, sila na og ang bana ni Coring. Ay, mao pa. Sa ato pa, nahadlo ka nga basig. Basig maparehas nila ba, Mare? Imong makumbinsi ang akong bana, pero kamo na say mag-ipon niya. Di sa taon, Mari, uy. Ay, naniguro lang sa kumare. Oh, ikaw, bahala ka. Ang ako nga mutaba lang unta ako nga masulba ang imong problema. Ay, lagkabala ka, Mare. Madako ra ng akong bana. Ay, di ba no rin, pre? Sige lang pagbilig niya, o kaya tagatag kwarta.
Kanang kwarta ni niya. Pre, abi ni mo, pre, sa ginani mo sa amo, tinuo lang ha. Managlahi ang mong tinuhuan sa kong asawa taon. Bisa no, perme mong maglali sa bahay, pero mawar man dayon. Hindi gumana mo away, uli lang sa dayon. Oh, Ana? amayo, no? Amayo na yung anak, pre, pero mas maayo doon ta nga makumbinsi ni mo yung mga asawa, pre, nga mabali na sa imong tinuhuan. Pero mutanda ko, pre, sawa pa ba makasal? O nagyo na iyang tinuhuan, pre? Wai, katuliko na siya, no? Siya, magaling ang kalit sa nabalin lang yung tinuhuan. Ha? Nahibuong lagi taon ko nga, hindi na siya nakumuban o simba ba. Kasi sumipre, akin mo layo na ako tunan. Kaya kada Domingo, simba niya sa una. Pero nahibuong lang ko nga, pero may naman siya mulakaw. Mulay ako di ba, nga, mulakaw siya kay mag-Bible study ko no sila. Mayo mo ng Bible study, basta tarong lang. Dito ko nahibuong nga, dili naman taon siya inana ba. Malipay siya nga, hilig siya mubasa Biblia, dili mo na siya inana. Nalipay ko nga, mag-Bible study sila, pero lahi na kayo. Palit mo ko siya Biblia, God. Uwa? Oh, pero bisan permi mo maglalis, pre. Kaya nipalit siya Biblia niya, maor mo na Biblia. Tanang sikta, maor mo na Biblia. Usar mo na, gikan mo sa katoliko, tanan. Pero makahagyapon ako akong asawa taon. Kaya bisan saon, sawa, bigyan na ito, di ba? Oo, lagi, pero wag yung kakakumbinsi na yung mga asawa, pre. Ayaw. Ako gisultian, suwayan ako tanang pagsuway, akong game mo, pero lisod, pre. Mao nang, permi lang may maglalis tao sa bay. Pre, kaning kumbinsihan na siya, pre. Kumbinsihan na yung mga asawa nga, mabalik ko na sa atong pagkakatoliko. Bini mo, pre. Mawagin ako gusto, pero ako lang sa waton ang panahon, pre ba? Kay bisan, saon, sa pagkakaroon, ako lang unang respetuan ang tinuhuan sa ilang relihiyon taon. Pero sigihan, gyapon na ako kumbinsi taon, pre. Mao nga, mag-ampo lang yun ko nga, madara siya sa kadugayan. Oy, Marie. Marie, nawag si Sister Baby ba? Na, magpatabang siya na ako, Marie. Nga naman. Kay ang iya ko nung pag-uman ko, Marie ba? Burag na sundan o kuan panuway. Buti pasabot, nasunod og daotang espiritu. Oo, kuno. Uy, kadelikado, ana. At doon na to, Marie. Uy, tabangan to si Sister Baby. Tana, Marie. Malipay gani ang sawa ron. Tandaan ako siya siya paborito. Linusak! Sipit-sipitas ilok. Mao ni pagim kumbinsin ako kung sawang balik siya sa gikikanan niyang tinuhuan taon. Ayuhon lang yun ako siya. Pakita na ko nga pinanggagyapon kayo na ako akong asawa. Pero, ay sargot. Kanina naman ko ni silong. Nga, saka pa sa bahay. Inyo mo din eh. Asa mo na ibis Melba? Ay, Marie, Marie. Naana ang napusis, Marie, oh. Pag umanto na ni Sister Baby. Isuga og naong anang tawana, Marie. Uy, Mariki? sigurado kang ikalain. Siga kayang mata. Isamot kasigan sa diyang nasudan og daotang espiritu. Halagi sa kuno yung handa ng iyang pagumangkon, Marie. Si Tutoy, kuno, Tutoy ang anak niya, Marie, pag umanto ng Sister Baby. Oh, dong, tutoy. Tutoy ka? Dili, uy, matutoy gutang, matutoy man kung ano nam sa kuy ako. Na, Marie, bantay, Marie, ha? Marie, ay kumpiyansa. Sa ngalan sa Ginoo, pahawa panuway. Diya sa lawas aning tutoy, sa ngalan sa Dios, pahawa. Lala, Marie. Wala, Marie, kikitaw pa anak ka, anak, Marie. Bastos maning yawa, insultador pag. Sige lang, ko pala ko gamita ang secret power. Ha? Ay, basigilig unang kuan panuway nga misud sa iyang lawas, Marie, uy. Huwag makalabaw sa gahom sa Ginoo, Marie. In Jesus' name, pahawa! Laya sa lawas ni Totoy! Pahawa! Ala, kikatawa na gyapon ka, Marie. Animal ni yawa ay, di palagot siguro ko ni maayo, ha? Pwes tanaw na to, kung magsilbi ka ba nako. Pahawa! Layas! Pikat! Pikatan ka, Marie. Ay, hanggaw ka, pikat-pikat ka. Pa! Agay! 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 Down! Agay!
Mari. Naglagot ko para mulayas ng panuway sa lawas si Tutoy. Hala, pero Mari, uy. Luwin taon kay Tutoy, Mari, uy. Hala, napahakin taon lang, Suko na ba kang ginikanan ni Tutoy, Mari? Murag ikiha ka na ba niya? Ha, unsa? Mao na diha tuwa-tugam kapag pagawas di munyo misud sa lawas tao murang kay Padre Darwin git gano bida. Wa mo kay gahom ka magpagawas ng mga yawa diha taon. Mga pare ra, di ba ka pare? Di bitaw ko pare. Pero dili ako ang mupapahawa sa demonyo nga misud sa lawas sa tao kun dili ang Ginoo. Oh, lagi Ginoo lagi natural mo gyud na. Ang Ginoo mo gyud. Pero wa man ninyo, ha? Wa ninyo Ginoo. Kinaang musud sa lay iglesia taon balik sa Katoliko, ha? Aron malamdagan ang unahuna ni mo. Pare ay! Ay kung patuhuan na mong tinuhuan ko koy oy na unsa maka. Ikaw, ikaw, bahala ka. Basta, kay kanang imong gituhuan ron nga iglesia, para kuha lang ha, dili na ang iglesia gitukod Kristo, ha? Tao rang nagtukod na inyong tinuhuan, ha? Mga nga, ako pa ikaw, no? Mugawas ka na tinuhuan na tao, no? Balik lang ka, diri ka, tinuod nga iglesia ni Kristo, mismo may nagtukod, ani? Kita na ako nga murag nahiluklugan taon akong asawa nga nakadungog sa akong isulti. O murag nakita na ko nga murag hapit gyud siya kumbirsin pagbalik taon sa Katoliko. Ginahinayan lang yun ako. Unya? Day, pwede mistorya ta ka diot. Unsa man na? Kadungog na ka sa istorya bahin sa Tulo ka Bungol? Tulo ka bungol? Oh? Wa pa. Wa pa? Wa pa lagi. Ikaw upat ka day. Kaupat day ko hanggang... Bisa kung saong kagtarong, yabag yun ka, mao ka. Bitaw day seryoso ni. Gusto na kang luwason gikan sa imong nahimutangan karon. Naisalaag ka sa iyong mga pagtuon ng imong gibuhat karon. Gusto ka uban na di kas tinuon nga mo hustong tinuuan. Di ko makatugot ka ang mahal na kong asawa, pinanggan kong asawa, maimpirno lang tungkol sa naisalaag sa iyong mga pagtuo. Tudluan di kas danday ko na sa kabadong. Ay, Kukoy, gusto kong klaruhon ha. Ang bisa kung saon pa nimo, dili ka makakumbinsi nako. Ug ikaw ang gusto na kong dadon sa tinuod nga iglesia. Uban ako, Kuy. Uban ako. Hiusahon na to ka atong pagtuo. Balhin sa akong tinuhuan. Kay ug dili, aw mapugos-gos papiya nimo. Ug mag-iyahay ta, Kukoy. Mimi ba? Mao di ako problema, mahal ra taon kay na nako akong asawa. Bisag pirmi mang maglalis taon, ako siyang mahal. Pero aning iyang desisyon taon, di ko muuban niya sa iyang tinuuan, iya kong bonggan. Magyakay lang miyan eh. Saan man ako? Mahal man ako akong asawa. Biyaan ako siya o pasagdan ako siyang gusto. Dili ko makatugot, ha? O di ko yung siya tinuuan, buwagan mo kuno ko niya. Kung sa'yo buhato na ko ni Ate Pres, Bam, ikaw, nabigyo ka sa Bible perme, no? Paliw, tambagi ko ninyo, be. Kung saan man, kung kamoy pasultihon, ikaw rin, Pedro, Kukoy. Mayong adlaw sa tanan. Bam! Good morning, Ate Pres. Good morning ni mo diha, Ate Pres. Morning. Salamat. Happy Pista. Gahapon sa Pook, Ate Pres. Dito mo raw? Lahat mo? Dito silang Ate Pres. Makadtoon kay ko. Nya saon nga. Kapol ng kunungoy. Mga nangabala ko. May rangwa ka mo adto. Ano, manugod kita yung mga nasal ko. Ano mo makao? Di mo sinis mga pres, di mo sinis mukha og nasal. Di mo ka mukha og nasal. Waan na. Sa una, ganahan kini siya. Gusok mo din na iyahaw ka ng kubal. Gamay lang. Ana, mao niya. Karon wag yung gulo siya. Di na kagana. Ambot ay nga. Nasal nga manok. Di na samot. Okay, sa Happy Pista. Bilitin Happy Pista diya sa Pook. Ilang Ma'am Elizabeth Monreal. Ma'am na asawang Sa Pitilio. Tapos Mundo. Ilang, Usmundo ni Kwan. Kapitan? Kapitan. Ni Ma'am Elizabeth. Ang iyang Mrs. Elizabeth. Elizabeth. Salamat kayo, Ma'am Elizabeth Monreal og ni Kapitan Osmundo Monreal sa tanan to mga konsyal. Si Konsyal Pasita, napagyapon natin press wala na. Mura. Di ba? O sa kong amiga diya sa Puo, kida nga kugihan kayo, si Gloria.
Kada adlaw gini siyang Mamati. naniligo. Nya Mamati po mamati dato. o. Thank you kay Daglor. Salamat kayo. O sa tanan ito mong kaigsuunan. Bam! Ate Jinjen! Yes, Kuya Alan, mga mama. Thank you kay mga mama ha sa inyong perming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang inyong mga anak. Kunya para sa mga dago, Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugum-ugum mo sa Diamond Yema o BM Special. Unya palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. Salamat kay Ate Jinjen. Salamat kay ni pagkaon ni Dam Babina Ate Pres. Thank you kay Bam. Bitaw. Salamat kayo. Thank you, Bam. Kada buntag sa yun na susunod, siya Bam. pagkaon to. Nga, sa tanan tong mga kaigsunan, mga amigo na ko, si Dong Dilo Largo, Sir Dilo Largo, ang tinuon nga mekaniko. Thank you kayo, salamat kayo diha sa mga tao ni former Kapitan Chun Ramos. Nga nagbuhat siya ang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning kayo niya. Sa tanang mga tao po ni Kuya ni Pipito, Dudong GR Pipito, good morning na itong tanan. O ni Daishen Pipito, nga ngiyang mga tao gipagamit sa to ang kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao ni the best kay natong imnon sa mga dagko. Sa mga bata, ang ato ang Dud Pepe Tablia. Paulitos makarunikan og Tistifis Cracker. Mga itong usap-usapon, ugum-ugum putang OBM Special o Diamond Yema Special. Sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Aslar, Suriki Aslar, si Ryan Kangki, Ma'am Casimero Raw. Good morning na itong tanan niya. Ate Bes, Okay, og ako sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nagbintin karon og sa Panyawan Herbal Capsule. Sa Panyawan Herbal Capsule with garlic, sa Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka nagbukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan og sa Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntago na kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Inigpariw to ni mo maughapon, usag yapon kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule imong imnon o nakamukaon sa imong paniudto. Mausap gapon sa gabi sa di pa kamukaon sa imong parehapon, inom na sa daan o sa kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay di na magkatambalaan na. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. salamat po kayo sa atong mga kaigsunan nga migamit sa number 1 haplas sa Kabisayan ug Mindanao. Thank you, good, thank you, good kaninyong tanan. Kamo na sayon kung unsay kahimuan ang nga tuwang haplas nga Sed Liniment Oil, the best kini siya sa panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol, kuton sa kabataan nilikay, pagyuta sa dingding, kung manghaplas sa to ang Sed Liniment Oil nga anarama, palit sa butika, di ba din? Tinuna, sa butika rin kita makapalit, pero naag yung Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pa ang Panyawan Herbal, yun niya makita na talang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukiran ng puyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang para the best yung kay aton pa sa aton panimay. Bam! Good morning! Libiyan ka ni kay Captain Edwin Lopez diya sa Puok Occidental, Tubigon, Bohol. Yung kagawad sa Garnet Ojelos, Contisa Adolfo, Eusebio Pacquiao, Melissa Batausa, Jan Salos Muga, Isagani Algodon, Leo Arcayos, ing masabli, Ma'am Miriam, Ma'am Salumi, o ni Jessie Gahom. Ayaw ka makalimot ha sa inyong mga kalihukan o mga activities diya sa barangay. Inig pangaligo din sa iyong buntag gamit Celebrity Kotik Beauty Soap. Alang kini sa ato ang mga skincare, beauty care, elben doon na kamoy mga murag up or mga blackheads or whiteheads o doon na ba kayo mga itom-itom pugis-pugis. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, kauban nini ang glutathione o papaya extract o natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Magpabilin kitang batanon. Younger looking Kutis artista, Kutis porcelana. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, ang tatak
SCAD. Seed Marketing. Thank you. Okay, salamat po kayo sa tanan itong makaigsunan nga migamit na sa atong G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya kining G-Detox, natural yun siya nga detoxifier. Natural nga rin tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients, mamoy makapaligon sa atong vital organs. So niya kita, sayon mangyuta nga, bisag asa, ta pa doon makakaon o makainom ta, doon na yung toxin nga musuod sa atong kalawasan. Ug maumanay mo daot sa atong blood cells. Hindi ka daot sa atong blood cells. O cover o puto sa atong blood cells, mo sticky, or mulapot ang atong dugo. Maunay, nakaingon nga, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, ug uban pa natong balatian, constipated ka, og ingon mga atong kidney problem, may atong sakit. Mao nagimna na natong G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya, kung doon na kay balatian, katulog yung kainom, buntag to hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon. Imna natong 8 sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Kukoy, Ate Pres. Kanis Dudong Kukoy. Kukoy, Ate Pres. Kuan, kanang iyang asawa. Pero kuan sa no, in fairness po sa nga laing sikta no, sa tanang laing tinuhuan, lain-lain magyuta kay ato padulngan, ginuoro magyapon Ate Pres. Maoro magyapon. Pag kuan naman pag pamatuod kung kinsa gyud ang tinuod nga tinuuan nga gituko ni Kristo. Mao ni siya. Mao ra man ni ilahang gilalisa ron sa tuang mga kataguan si Dio niya sa tanan nga mga sikta pod nga nikiglalis pod sa mga Katoliko. O maura man ni ilahang daw-daogon taon ang Katoliko taon luoy. Tabangan na nilang tanan taon ang Katoliko. Luoy kayo. Kayo saon nga ana gyud natural man na. Pero kani iyang asawa ti Pres, giingnan mo siya nga og di ka uban sa ko ang tinuhuan, magbuwag ta, lain-lain ta. Mao ni yang nagulan. Love kay na iyang asawa taon. Saon man ni Ate Pres? Bam, saon man niya Bam bigay. O sa kapamilya, lain-lain silang tinuhuan. Sa diyan nagpatambag ang asawa sa pare, ningon ang pare nga, imo naman silang kumbinsi, kung dili sila mo balik, dili sa mukuyog, wala na kay tulubagon sa taas. Juan 14, versikulo 6. Si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili mo agi kanako. Ang punta na ane, eksakto ba nga dalan ang iyang gisubay? Si sa babae. Okay, naanara ba na si Ginoong Jesus nga pas-an ang imong cross, matag adlaw ug sunod kanako. Unya ang gikuan din ni Jesus nga higugmay mong isikatao, nya magsige man jak pangaway. Mao na siya. Nya murag ikiya ko to sa kanila ko kuno sama sa agtang atong laki nga. Okay, pabili ba siya? Mukas siya demonyo bamba. Iya yung pagawason ng demonyo. Dili man gud sa exorcist nga. Dili man naman. Dili mayo. Siya kita to. Ang ilan na pa Darwin, pala Joshua kay pa. Di ka tuya pa naghap. Hinoon dili man ta makaingon nga muna, pero ang storya po sa kuan lagi amigo na kumpare nga kanang naang dagang mo ingon nga kani mo tinuod nga simbahan, kani mo tinuod nga relihiyon, kani mo tinuod nga tinuhuan, kani mo tinuod nga mahalangit. Apan ingon ang pare, di lang ta maghukom. Kay karong panahon na daghang wa makaila og kinsa na Kristo. Apan ang ilang binuhatan nagsubay sa kabubuton sa kahitasan. Kanang na ang kisatungan niya Kukoy kanang kumbinsiya gyapon siya. Unya pananglitan lagi pumpa sa amigo na mong pare kung dili siya kuyog, dili siya magkumbinsi, wala na kay tulubago sa taas kay mo naman siyang agne. Naagya pitulubagon ba? Kay baran ako bro kay ginuurang ginausar naman siya. Kita dili man ta kaluwas na bitaw nang skuan nga dili ka kaluwas sa imong isikataw. Pero ikaw mismo mo imong kaluwas nimo. Pero mulagig mulingi ka diri sa balang kasulatan ingon ko na Jesus nga ako ang dalan, ang kabuturan ug kinabuhi. Unya mingon gani kag God is love. Naabay love siya. Sige sa paningka, sa panaot. Sige sila away lang do ba? Dahil ba? O imo ha, mao na imo
tinuan, padayon lang day. Padayon na po na skukoy kay puros man tayo maluwa siguro ani kay. Iyahay lang good unta sila. Iyahay, di ba, Ate Pres, no? Kun iyan musimba ka sa Katoliko nya ikaw kukoy musimba Simba pud sa po imo. kasi, oh. Yaya, Simba po siya dito sa tinuan. Simba na lang ba? Oh. Sinatanay lang. Mo lagi na akong gingon nga, naabay gugma. Kami sige magsinang kayo, wanay gugma. Wa. Ang gikuan Ginoo ka namang naay gugma. Higugma ang imong sikataw sama sa imong kagalingon. Ako nagpasalamat to kong gulyat. Inikita na mo sa akong boyfriend, maghangop manggod mi. Ngayon. Labi nagtag tulo ka buwan mi magkita. maghangop. Hangop ana sa boyfriend. Sakto na. Matintal niya ta, bakuro-bakuro ng pisal. Mana na. Mamuli ini ko sige kay mga pa kong kabunggay. Salamat mo na natin tuluman no. Tulad ko ang puzzle tihon.